adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 11 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Karon ang ika-15 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 6, versikulo 7 ngadto sa 13. O gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an o gipadala nga tinagurha. Unya iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon o bag o kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto sa kasabalay sa nagdapit kaninyo ug ayaw balhin sa laing balay hangtod nga bubiya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tao dili mo dawat o dili mamati kaninyo. Biyai ka ng dapita ug itaktak ang abog sa inyong tiil. Ingon nga pagpasidaan batok kanila. Busanan lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ng daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang masakiton. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.